Kanus-an nato ipahigayon ang Teachers Council meeting? Ang Teacher Council meetings ipahigayon matag bulan sulod sa usa sa 25 minutos nga oras sa klase kada Domingo. Ang mga magtutudlo og leader sa Relief Society, Young Women, og Priesthood Quorum mahimong mag-meeting samtang ginahimo ang Sunday School. Ang mga magtutudlo sa Sunday School mahimong mag-meeting samtang ginahimo ang Relief Society, Young Women, og Quorum meetings. Ang impormasyon bahin sa Teacher Council meetings. Alang sa mga magtutudlo sa primary makita sa General Handbook 17.4. Ang Ward Council mahimong mag-organisar og Teacher Council meetings kung gikinahanglan. Alang sa mga ginikanan aron matabangan sila sa pagpaayo sa pagtudlo sa ebanghelyo sa paniimalay. Sama sa ubang Teacher Council meetings, kini ipahigayon sulod sa usa sa 25 minutos nga oras sa klase kada Domingo.